it's another weekend ride. Good day mga papart! Another weekend, so we decided to go back to Trans Central Highway para mag-breakfast. Kaya namin nakitaan sa Facebook nga na daw nice nga coffee place dito. The plan was to leave early para witness a sunset, pero kusog kayang 1 pag 5 AM. So late na jud mi nakalakaw. Naibawan lang namo na sa among lugar day ni uwan. Hi. Yeah. Tara, go na. Nataron sa Busay, pasa kami sa Kilometer 21. Then mag-breakfast. After that, manguli. So sige, enjoy the view. Kay pabugnaw meron sa Sabado sa buntag. Ugma, Valentine's Day. Yeah. Tapos heaven. Katong tawag ka to? Maharlik Cup. Since Valentine's Day tomorrow, i-treat na sila ko sa kong hobby today. And also tomorrow. Saturday, right? Nga aming mais! Mais ro! Ha? Mga aming mais, then manguli! Diyan, nabantayan na mo nga daghan kayong baligyang buwak sa kalakilid sa mong kagagian. Tungod di ay kay Valentine's Day pagkaugma. Para tugid kayo kung diri ka mapalit. Nakakita akong bana to. We are going to Sirao to see the flowers. It's like a forest here. We're going to Sirao. Like mulagpot ka diha nga way.
Sirao Floating Restaurant. Diba? Hi again! So it's a Saturday ride for us. Kami sa Kohabi and ni-decide mi ari TCH sa first destination. Or dili kami daghan karong destination today. So napit mi diri sa Sirao. So diya miron sa Sirao Garden. Entrance fee is 60 pesos, unlimited tanaw sa mga buwak ug selfie. Matagamtam nimo ang nindot na views hasta sa pagpicture sa mga buwak nga wa ko kaila. Paglingaw-lingaw na mo, nakalit lang og katagag ang parts sa controller sa drone. Sana ba rin sagbot? So, wa na yun na ko nakit eh. Ambot asa na to. So nangita taron sa controller na natagak. Controller sa drone. Mut na. Asa to? Naapod ay sila parking fee nga 20 pesos. So, padayon ka pa dong sa Kilometer 21 Cafe nga among original nga tuyo. Matod pa nila, nice daw ang food ug coffee. Wala gyud taon minaabti ug mamiti kay dito. Last before muli. Nadong may mukaon. Samtang gahawat sa mong gipang order, na-enjoy na mo ang view sa kabukiran. So, naghuwat kami sa mga and nigutom na yun. Diyan mo rasa. Take home after everything. Sales sa Singapore. After bills, after rent. Ay, okay na. Here. Wala, di sales mo.
Padung na gyud mi manguli kay naigipaminaw akong tiyan, di ba kain ni sa gatas or sa kape. Samtang kining usa sige pamili og tanom nga dili available sa mga tindahan. So dili ra ko tugang ride. See you next time at Jamiz and Idz. Ay kalimot pag-subscribe, like, o comment. Di naman Wa, kana wa.